no? Mapabasa. Okay, prepare po ninyo ang Santiago or James chapter 1 verse 18. No? Ako gihangyo si direkta ni nanay. So James chapter 1 verse 18. So una ko nato basa ang John chapter 1 verse 13. Direk kay Direk. James Santiago John chapter 1 verse 13. John chapter 1 verse 13. Sa John 1 verse 13, mahimo silang mga anak sa Diyos, dili sa tawhano, paagi, pagbuot. Ang Diyos mismo mao ang naghimo kanila iyang mga anak. Praise God, no? Ang imo na yung pagpag-o mga iksuon, no? Dapat na itong masayaran mga iksuon nga. Dili gay na siya ingon na kabubuton ni mo o kabubuton sa tao, no? Nagaingon diri ang John chapter 1 verse 13 mga ikso, no? Nga nangatawo dili sa dugo, bisan sa kabubuton sa unod, bisan sa kabubuton sa tao, kundili sa Dios. Praise God, no? Ang imong pagpag-o mga ikso, ang imong pag-usap, no? Dili siya ang kabubuton nimo o dili kay ganahan lang ka na magpagpo, no? Ang imong pagpagpo mga igsoon, no, is kabubuton sa Dios na ikaw mag-usap ko, magpagpo, no? So lumang basan na there sa John James chapter 1 verse 18 o Santiago. Santiago, kapitulo 1, versikulo 18. Santiago 1, 18. Ang bulong sa ginuwang daingon. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran aron sa tanan niyang binuhat mahisa makita sa unang mga bunga. Praise God, no? Maigsoon diri naka nagaingon diri maigsoon nga dani siya kanang sugo. Oh, dapat nato masairan nga kani diay sa kanang sa Santiago Mason, kani is exclusive siya sa church drives. Pero kung kita nagasunod ta kang Kristo, gatuotan ni Kristo Jesus nga atong Ginoo manluwas, dapat nato siya nga sundon, no? Nagaingon siya diri Mason ang imong pagbag-o mga igsoon. Dili na siya ingon nga imuhang kabubuton, no? Nagaingon diri ang Santiago chapter 1 verse 18 may suon nga tungod sa iyang kaugalingong kabubuton gipanganak kita niya pinaagi sa kamatuoran
aron mamahim kita na usa kada kuway sa mga inunahan sa iyang mga buong binuhat. Praise God. No? Naga ingon sa mga ekso, no? No? Na ang pagkakaroon ng bagong buhay ay gawa ng Diyos. Ito ay hindi ang ginagawang pagbabago ng tao. So, ano siya mga iksoon na pagbago is dili na siya ingon kay anang agidala man ang gupo sa kusiningan o nang nagbago ko. No? Ay gihanggat lang mangupo sa anang pastor na magsimba mo nang nagbago ko. Ay anang sinanay manggut nagingon dili day mga iksoon. No? Kabubuton sa Ginoo mga iksoon na ikaw gibagbo. No? Muna dapat tato masairan mga iksoon na walay tao nga nagbuot. Kaya kung napalay tao nga magbuot mga iksoon, dali ra kay kang mapandol. No? Kaya kung nakapokus ka sa tao nga kanang kabubuton sa tao, so makita ni mo ang ihapong talahanan nga buhat. So mo pa hinungdan na ikaw wag maluyahon. No? So dapat tayo na to masairan mga iksoon na ang ato ang kabaguhan, no? Ang atong pagbago sa kinabuhi mga iksoon is kabubuton sa Diyos mga iksoon. No? So ikaduha mga iksoon na mga pamaagi na dapat na itong masairan na nabangko na ang ato ang kinabuhi. Praise God, no? Ikaduha is bahagi ng tao. No? Dapat na itong masairan na anang bahagi. Bahagi ta sa usaka sa tao. In John chapter 1 verse 12, lihokong anan abasa si ano direta sa pika si Aira. Kapte ka si Aira. Oh. Okay, say wala yung Bible niya. John chapter 1 verse 13 or 18 or 12. John chapter 1 verse 12. 1:12 verse 12. Chapter 1 verse 12. verse 12. Apan katong midawat og misali kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Praise God. Nagaingon siya mga igsoon dili sa kanang John chapter 1 verse 12. Tungod kay usa kita ka party sa usa ka tawo, no? Agani siya nga ano mga igsoon is dili ni siya nga tawo nga kita kundi si Jesus, no? Bahagi ng tao. In John chapter 1 verse 12. Kung nagtuo ka nga usa ka ka party sa buhat ni Jesus, no? In John chapter 1 verse 12, no? Apan sa tanan nga nanagdawat kaniya, no? Apan sa tanan nga nanagdawat kaniya, kanila na naghatag siya sa katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, kanila nga nanagtuo sa iyang ngalan. Praise God. Kung ikaw mga igsoon, nagatuo ka na imong gidawat si Kristo nga imong personal nga manluluwas. Imong Dios o personal nga manluluwas. Gihatagan ka niya o katungod, no? Sa pagkahimo nga usa ka kaanak sa Dios. O diha nga mga igsoon na pamaagi na himo nga nagbag-o ang imuhang kinabuhi.
no? Usa ka kanang butang na imong gihimo o desisyon na imong gihimo, gibag-o ka sa Dios maisoon. Leo ko basa dari sa 1 Corinthians chapter 4 verse 15. Direta kay Ate Michelle kay lahi na po. Wala. Ah, Tagalog. Una ang Korinto. Ang sana siya sa Tagalog. Una ang Korinto. Sa New Testament. Sa ato ning sanayo nung ako na ang mga ano, magtawag sa inyong pangalan para anang patas. Kaya mo ba? O naman makadang maka ano. Una Korinto chapter 4 verse 15. Si Ate Michelle. Ikaw bilhin sa kanang tawag mo. Kaya siya ba? Tagalog na rin. Tagalog. Ha? Korinto. Tina po, Likas. Ito nga verse rin? 4. 4:15. Unang Korinto. 1 Corinthians chapter 4 verse 15. Tinagalog siguro nga. Sapagkat kahit marami ang nag-aalaga sa inyong pamumuhay, Kristiyano, iisa lamang ang inyong ama sa pananampalataya. At ako ang inyong ama. Dahil naging anak ko kayo sa pananampalataya kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng magandang balitang ipinangaral ko sa inyo. Praise God! Klaro kayo mga isoko, no? Wala ito siya ka na. So, maning... Hello. Ano, okay na pas? Klaro kayo mga isoko, ingon dere sa John. No, ang sa 1 Corinthians chapter 4 verse 15 mga isoko, no? Kay bisan ka mo, may napulo kalibo ka mga magtutunlo diha kang Kristo apan dili daghan ang inyong mga amahan kay gipanganak ko kamo diha kang Kristo Jesus pinaagi sa maayong balita. Praise God. Sa Tagalog mga igsoon, no? Sapagkat no? Sapagkat kay Kristo Jesus ipinanganak ko kayo sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo ang kapangyarihan ng Diyos na nakapagbabago ng buhay ng tao. Praise God. Karon mga igsoon, kinsa may gabasa sa inyo ang Biblia. Oh, may pang ilaga siguro kay nakakitkit pa sa Biblia. Kamu mga igsoon, nakakitkit ba mo sa inyo ang Biblia? Praise God. Sakit kayo ang kamatuoran mga igsoon, no? Pero mahog yun na ang kamatuoran sa panahon karon. Daghan na kayong tentasyon na anong magbasa pa ng Biblia na may cellphone sa ta kadali lang bitaw. Oh, praise God na may internet mga bata. Mangita na lang ta kwarta sa itong mama at tutuliso na itong mama kaya mag-internet ta. So dili maayo mga igsoon ang Biblia mga igsoon. Magbasa mong Biblia bisan pa o mingon mo nga dili. Pero ang tinuod kung magbasa mong Biblia mga igsoon sa panahon karon katulgon o lukaon dyan ka mo, no? Ano na siya ang tinuod na nahitabo sa tao mga igsoon, no? Lisod kaayo na kanang pag-abli o pagbasa si Biblia. So dili ta makabalo kung unsa di ay ang pulong sa Dios para kanato. No? Dayo ko basa dere ta dito ta ni nanay Sita. There is a ano ko Romans chapter 1 verse 16. Taga Roma chapter 1 verse 16. Okay.
Saga Roma. Uno, this is ice. Dili ko ikaw ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwa sa tanan nga mutuo. Una sa mga Hudiyo ingon man sa mga dili Hudiyo. Praise God, no? Grabe mga igsoon. So ang pagbasa dai sa Biblia mga igsoon, no? Karon ba tanong ta mo? Ipamutanan na ni Pastor. Nganong magbasa man mo o Biblia? Para nanay, para makakaton. Ninyo nga rin, nganong gabasa mo Biblia? Praise God. Nindot, dire. Ati Michelle, Shelte, nganong mabasa ka Biblia ti? No? Karon man gud, naay may uban gud mag-ingon nga dili ta, dili ako magbasa Biblia oi. Kabalo naman ko ana. Pero unsay nabalo ana sa Biblia? Karon, anong mabasa mo og Biblia? Sa tinuod lang. Praise God. Gawas nga nag-ingon siya og diri mga igsoon nga atong ingon ni nanay og oh, pasalamat na. Kay dili ko igakaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom. Gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga mutuo. Una sa tanan sa Hudiyo o ingon man sa mga Grasyahanon. Praise God. No? Nagbasa ka sa Biblia mga igsoon ang tinuod nga rason dili kay aduna kay ikatubag kung may mga tana kung dili gusto ka o kabaguhan. Amen. No? Usa lang ang rason nganong magbasa ka o Biblia may suon. Gusto ka mabag-o. No? Dili kay ang basa ko Biblia kay abuto na pangutan ko rito. Na ako ikatubag dili di ay may suon. Mahimo nga magbibati mo anang tabahua. No? Kinahanglan nga mabasa ka o Biblia aron mausap ka o mapag-o ka. Praise God. There is a 1 Peter chapter 1 verse 25. Diyo ko basa dirita ni Seskura na po. 1 Peter. Sino naman ko? First, Unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 25. First Peter chapter chapter 1 verse 25. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kamusturan mao kini ang maayong balita nga isang yaw nganha kanimo. Praise God, no? Apan ang pulong sa Ginoo magapadayon sa gihapon o kini mao ang pulong sa maayong balita nga ginawali kaninyo. Grabe mga igsoon, mauni siya ang nakanindot na ikaw di ay magabasa sa pulong sa Dios mga igsoon. No? Kay dili kani mawala. Biyaan ka man sa imong asawa, biyaan sa imong pana, biyaan ka man sa imong mga kauyaban. Pero ang pulong sa Dios mga igsoon, dili na mubiya kanimo, no? O magpabilin ka na magbag-o, magbag-o. Kanunay, mo na iingon nga ang kanunay, adlaw-adlaw nga imong pagmata is kabag-uhan sa imuhang kinabuhi. No? Praise God. Lugan to, mauto kong duha mga igsoon nga atong masairan na kita di ay kanang kita di ay kada gibag-o ang atong kinabuhi. Pinaagi sa pinaagi sa Dios o pinaagi sa kanang sa bahagi ng tao, no? Sa pamamagitan ng sa bahagi ng Dios at sa bahagi ng tao. So ikaduha nga pagkulunan mga igsoon is katibayan ng pagkakaroon ng bagong buhay. So
So dire na to makita mga igsoon no kung himasa ka og Biblia. Ano na jud kay kanang pagpamatuon nga ikaw kanang anak sa Dios nga gibangkuna ang imong kinabuhi. No? Ang isang taong ipinanganak ng muli ay namumuhay ng matuwid.